We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters. Stories that inspire. Enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Live. Happy Monday sa tanan nato mga kapuso nga nagtanaw karon sa GMA Regional TV Live. Welcome ang tanan dinhi sa ato ang programa. Busa, good morning, mayong buntag ug mahupayan aga sa tanan natong mga suking tumatan-aw. Good morning, usab kanimo, partner Nico. Good morning, partner. Kumusta atong weekend? Yes, nakapar-relax jud. Tinood, productive ug relaxing nga weekend. Good morning, mga kapuso nato nga nagtan-aw dinhi sa Central ug sa Eastern Visayas. Daghan kayong salamat kapuso sa padayon nyo nga suporta sa atong programa GMA Regional TV Live. Atod namo kaninyo mga dagko ug nagunang balita sa rehiyon 7 ug rehiyon 8. Ug karon mga kapuso, sayra na nato ang mga nagunang balita. Pagsaka sa kaso sa dengue sa Eastern Visayas, gikan Enero 1 hangtod sa Enero 28 natala sa DOH-8. Probinsya sa Leyte nakatala sa 10 taas nga kaso sa dengue. Ani ang unang balita ni Mark Reggie Abella. Gikan sa Enero 1 hangtod na sa Enero 28 ning tuiga, nakatala og 327 ka mga kaso sa dengue ang Eastern Visayas Regions. Matod ni Jelen Malibago, Information Officer sa DOH Regional Office 8, mas taas og 54% ang kaso karong tuiga, itandi kini sa susamang period ni atong 2022. Di nakatala ang DOH 8 og 213 ka kaso sa dengue sa tibuok rehiyon. Sa datos sa DOH 8, nakatala ang probinsya sa Leyte sa 10 taas nga kaso sa dengue nga miabot sa 165. Gisundan kini sa 59 ka kaso sa Northern Samar, 41 sa Southern Leyte, 33 sa Samar ug 21 sa Eastern Samar. Samtang usa ang patay sa sakit nga dengue nga gikan sa Tanawan, Leyte. Matod ni Malibago nga nag-edad kini sa 21 anyos ngadto na sa 30 anyos ang nakalas sa maong sakit. Kauban si Rod Prado, Mark Reggie Abella. GMA Regional TV Live. As of 6 a.m., misaka na sa kapin 33,000 ang gidaghanon sa mga nakalas na hitabong linog dito sa Turkey ug Syria ni atong Lunes. Ikumpirmar sa Philippine Embassy sa Ankara nga duha ka mga Pinoy ang lakip sa mga nakalas sa massive quake. Ang Turkey gitawag kaniadto nga Turkey. Nakig-alayo na ang embahada sa Pilipinas sa makabanay sa mga namatay nga mga Pinoy aron nga madali ang pagpadala sa ilang patayng lawas pabalik dinhi sa nasod. Matud pa sa embahada, padayon nilang gi-monitor ang sitwasyon sa mga Pilipino sa mga apektadong nasod. Base sa inisyal nga datos sa Philippine Embassy, dunay 248 ka mga Pinoy nga nanarbaho sa affected region sa maong nasod. Gitukod sa Department of Migrant Workers ang 24/7 command center aron matubag dayon ang panginahanglanon sa mga Pinoy nga apektado sa linog. Samtang giklaro sa OWA 7 nga walay ni usa ka OFW nga taga rehiyon 7 nga apektado sa linog sa Turkey ug sa Syria. Manag-agaw patay sa nahitabong sunog sa dakbayan sa Danao ni atong Biyernes. Wala maluwas ang mga biktima nga giila nga sila si Von Evans Bigata, 5 anyos, ug igagaw ni ini nga si Zach Clarence Andales, 4 anyos. Ang sunog nga miugdaw sa 8 pa ka mga balay nagsugod sa panimay sa apuhan sa mga bata dito sa Purok 4, Barangay Tuburan Sur. Nahitabo ang sunog pasado alas 3 sa hapon sa ikaduhang andana sa panimay. Diin nangatug ang mga biktima. Laing duha pa ka mga bata kinsa naa ubo sa parte nga balay ang naluwas sa apuhan. Usa sa gitudlo nga hinungdan sa sunog ang faulty electrical wiring. Tulo ka mga gituhang sakop sa CPP-NPA na sikop human sa nitabong engkwentro sa Bukirang Bahin sa Tinambakan District sa Calbayog City sa lalawigan sa Samar. Ang tulo ka mga giyong NPA na dakpan sa masakop sa 43rd Infantry WE Search Battalion.
niadtong Lunes, Pebrero 6. Gamit ang canine tracking dog, nasundan ang miikyas ng magingong rebelde nga sila si Ramil Mapa. Laing nadakpan, giila nga sila si Jesmar Morata o Jason Morata kinsa puros na sakmitan og mga armas, mga improvised hand grenade lakip na makagamitan sa magingong rebelde. Pahimangnon Lieutenant Colonel Manuel Degay, commanding officer sa 43rd Infantry WE Search Battalion. Ako po'y nananawagan sa mga taong barangay na makipagtulungan na i-report agad sa kinauukulan ang anumang impormasyon sa mga pinagdalhan sa sugatang mga NPA upang sa gayon ay agarang mabigyang lunas. Pasado na sa City Council sa Tagbilaran, Bohol ang giduso nga amendatory ordinance nga nagdili sa pagpahigayon og online cockfighting o e-sabog. Atol sa third ug final reading na uyunan sa konseho nga ilakip sa talaan sa illegal gambling ang e-sabog. Mato ni Councilor Eliezer Borja ang miduso sa amendatory ordinance nga nakasubay kini sa mandog nga gipagawas ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Ang mga madakpan nga malapason pamultahon og 2,500 pesos ug 15 ka adlaw nga pagkapriso depende sa pagbuot sa korte. Human mga guba ang mga CCTV camera sa Barangay Basak, Lapu-Lapu City atol sa bagyong Odette. Functional na ang tanang 54 ka mga CCTV camera nga gipamutang sa nagkadaiyang mga dan sa maong barangay. High definition usab ang gipanghulip nga mga camera. Mas klaro na ang mga plate number sa mga sakyanan ug mas tin-aw na ang kuha sa video. Sa nakalabayng adlaw nakuhaan sa CCTV ang disgrasya sa may iskina George Tampos Road nga nagambigit sa usa ka motorsiklo ug tricycle. Nakabarog ra hinundayon ang duha ka mga sakay sa motorsiklo human kini mga tumba ug nakasabot ra sab sila sa driver sa tricycle. Lain-laing issue nga giatubang sa pagsulbad sa halapad nga suliran sa pagbaha dinhi sa Metro Cebu ang gituki sa forum. Lakip niini ang kabahin sa binilyong pondo nga gikinahanglan ug validity period sa mga funds nga gamiton sa pagpalit sa pribadong yuta. Ania ang report. Sa matag higayon nga kusog ug dugay ang bunok sa uwan, daghang lugar sa Metro Cebu ang daling mabahaan. Kini ang hinungdan nganong gipanawagan ang implementasyon sa Metro Cebu Flood Control and Drainage Master Plan. Mao kini ang gituki atol sa forum nga gipatawag sa Infrastructure Committee sa Regional Development Council o RDC. Sa komprehensibo nga plano, gibanabanang 44 billion pesos ang magasto niini. Apan sa pagkakaron, moabot sa 3 billion pa ang balor sa mga proyekto nga napatuman. Kaning problema sa baha, dili na ni sa problema sa Cebu or sa Mandawi o sa Lapu-Lapu, no? Combined din siya nga problema. In fact, ang tubig nagikan sa Muadtos Mandawi, gikan na sa bukid sa Cebu. So kinahanglan to masolbad as a whole. Kabahin sa pondo, gisugyot sab ang pag-auhag sa Kongreso sa kabag-uhan sa palisiya kundi ang funding para sa road right-of-way o kanang ibayad sa mga private landowners. Nasayran nga kundi kini magamit dayon sulod sa usa ka tuig, ibalik kini sa national government ug lisod na sab kuno ang proseso nga agian pag-request. Samtang sa clearing sa kasapaan, matud sa DPWH Cebu City, nalangan ang pagtrabaho kay gikinahanglan pang ma-relocate ang mga informal settler families. Matud sa RDC, mamahimong regular na ang meeting nila aron mahugtan ang koordinasyon sa lain-laing ahensya alang sa kasulbaran sa problema. Nico Sereno, GMA Regional TV Live. Sa labing uhing kalambuan sa atong panahon, gikinahanglang mag-ayam ready gihapon kapuso kanunay kay dunay gibantayan nga shallow low pressure area sa gawa sa Philippine Area of Responsibility. Nabantayan sa pag-asa ang LPA sa sidlakang bahin sa Mindanao. Ang trough o extension niini magdala og pag-uwan sa Eastern Visayas, Bohol ug Mindanao karong adlaw. Ugma pa lang masinati na ang pag-uwan sa pipila ka bahin sa Samar ug Leyte provinces. Base ka na sa gipagawas nga rainfall forecast sa Metro Weather. Uwanon sab ang laing bahin sa Negros Oriental, Siquijor, Cebu ug Bohol. Magpadayon kini hangtod unyang hapon ug gabi, posible sab nga masinati og intense rain ang pipila ka mga lugar. Nasinati sa Santiago, ang capital city sa nasod sa Chile, ang labing init nga temperatura ni atong February 9, 2023. Miabot sa 35 ngadto sa 37 degrees Celsius ang kainit nga natala sa maong nasod.
Gipanghimangnuan sa Meteorological Office ang mga mulupyo sa apektadong rehiyon sa pagdili og gawas-gawas aron makalikay sa dehydration. Ang grabing kainit misangpot sa pag-ulbo sa wildfire sa usa ka bahin sa South Central Chile nga miresulta sa pagkamatay sa 4 ka mga tawo. Matod sa Chile's National Forest Association CONAF nga niadtong February 8 mikatap na ang wildfire sa kapin 300,000 hektarya nga luna. Usa ka adlaw sa dipang Valentine's Day na ay pangregalo nga perfect sa mga dunay sweet tooth. Kini ang berry cake nga nahimo ng panikay-sikay nining batan-ong negosyante sa Dakbayan sa Sugbo nga si Angeli Bano, 29 anyos, taga Labangon ning Dakbayan. Nagsugod ang negosyo ni Angeli ni ato pang nag-lockdown resulta sa COVID-19 pandemic. Gumikan sa iyang panikay-sikay karon may 7 na nga nahatagan niya og trabaho ug naka-branch out na sab siya sa Silingang Dakbayan. Ginagamit po na ako sa cake, di kay siya sweet jud. So perfect jud siya sa mga seniors or mga bata. Mituyo og bisita ang Cebu Sinulog Creative Team ngadto sa kauluhan aron ipaambit ang pipila ka mga best practices sa Sinulog Festival subay sa kasaulugan sa Bangus Festival karong tuiga sa Dagupan City. Usa sa ilang mga gipaambit mao ang pagtudlo og mga basic dance steps sama sa pamaagi sa pag-harvest og mga bangus. Ila usab gitudlo kung unsa ang mga haom nga gamiton nga mga costumes, set, hand properties, accessories, footwear ug makeup nga may kalabutan sa ilang gipasigarbo nga produkto ang bangus. Lakip silang gipaambit ang pagmugna og musika nga mas makadaog sa mas makadugang sa pagpanindot sa mga pasundayag. Usa sa mga medalit sa ilang kaalam mao si Ricky Ballesteros, kinsa kanhi Executive Director sa Sinulog Foundation Incorporated. We're going to come up with to improve their dance vocabulary, their music, and even their production design. Malampuson ang Kapuso Bloodletting Campaign sa lain-laing key cities sa nasod sa miaging Biyernes. Gipanguluhan kini sa GMA Regional TV nining buwan sa kasing-kasing isip kabahin sa pagsaulog sa Valentine's Day. Gidonate sa ilang dugo ang mga sakop sa uniformed personnel sa PNP, BJMP, BFP, AFP, labi ng Philippine Navy. May makalungsuran sab nga mihatag yanong lungsuranon nga mihatag sa ilang dugo. Nagtambayayong sa mga kalihukan ang GMA Regional TV o Philippine Red Cross Regional Blood Center. Wabot sa 124 blood bags ang nahipos dinhi sa Sugbo. Samtang sa uban nga mga rehiyon, init sab kaayo ang pagdawat sa ato mga kapuso ug mi voluntaryo sa donasyon. Sa kinatibukan, moabot sa 1,186 ka mga blood bags ang atong nahipos gikan sa nagkalain-laing key cities sa nasod. Padayong muhatod sa init nga mga balita matag udto sila si Connie Season o Rafi Tima. Subli silang mipirma og kontrata isip mga anchors sa programang Balitang Hali nga makitaan sa GTV. Mitambong sa contract signing sila si First Vice President, Head of GMA Regional TV and Synergy ug GMA Integrated News Acting Head Oliver Victor Amoroso, GMA Integrated News Consultant Grace de la Peña Reyes ug Vice President and Deputy Head for News Programs and Specials Michelle Seva. Magarbuhon sila si Connie o Rafi nga nahimong kabahin pag-usab sa Balitang Hali nga 17 ka tuig nang makita sa telebisyon. Maraming salamat syempre sa lahat ng ating mga kapuso na all throughout the many years na ang Balitang Hali po ay naka-ere. Parati namin kayong kasama. Kayo po ay nagsisilbi syempre inspirasyon namin para lalo pa namin pagbutihin. Patuloy po kayo tumutok sa Balitang Hali dahil ihatid pa namin yung mga ibang mga balita sa pamamagitan ng iba pang mga teknolohiya na pwede pa siguro ma-develop. We are grateful to Rafi and Connie for their hard work and commitment to Balitang Hali. Modeling o iyang pagka-content creator may nakatabang aron makasustener sa iyang pag-eskwela. Kung kinsa siya, atong ila-ilahon pinaagi ni ining report. Tao? Hindi. Bagay? Oo. Nasa... Kinsa
may dili malingaw sa mga pasiaw ni ining Cebuana content creator and social media influencer nga si Elvira Ocania, kinsa usa ka third year tourism management student sa usa ka pribadong tunghaan dinhi sa Dakbayan sa Subo. Ang 23 anyos nga si Elvira nagsugod siyang pagka-content creator ni adtong tuig 2020, diin iyang gipakita ang iyang kinabuhi isip usa ka probinsyana sa lungsod sa Dalaget. Ug tungod kay daghan ang nilingaw ug nakarelate kaniya, mas gipalapdan pa gyud niya ang iyang mga vlogs nga maglakip na sa iyang pagka-motorcycle rider. Gumikan siyang pleasing personality ug abilidad sa pagmaneho og motorsiklo, gikuha siya isip ambassadress sa usa ka motorcycle company sa Pilipinas. Gawas nga siya nalingaw sa iyang career, nakatabang usab ang iyang pag-vlog ug pagka-model sa iyang pagtungha sa kolehiyo. Gumikan siyang pagkasikat, ubay-ubay na ka mga fans ang nidayeg kaniya. Yes, oo. Naasay mga estudyante diri sa ACT na kanang magpa-picture sila or like ayun ana. Si Elvira nangandoy nga mamahimong usa ka flight attendant apan wa siya magdahom nga mamahimo siyang usa ka vlogger, hinungdan nga tinguha usab niya nga ma-promote ang Pilipinas pinaagi sa iyang mga vlogs. Ug tambag niya sa mga batan-on nga sama kaniya. Be yourself, keep doing what you love, and always have faith in God. Kay whatever nga imong mga circumstances nga na-encounter karon, so be positive nga imo ra na ma-conquer tanan. Kauban si Clans Gabutin, ako si Orchid Silapingaw, GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live. Welcome back mga kapuso! You're still watching GMA Regional TV Live. O karong buntaga, atong ilailahon ang mga naglangkob sa Harvard-Philippines Forum ug sayra nato ang ilang mga katuyuan ug tinguha alang sa mga Pinoy. Pinaagi sa atong interview. Let's watch this. Bisan pa man, nakabase na og midako na sa nasod sa Estados Unidos, kining grupo sa mga batan-on, dako ilang interes o gugma sa kultura natong mga Pinoy. Maong naumol ang ilang grupo nga ginganlan og Harvard-Philippine Forum nga gilangkuban sa mga Pinoy ug mga langyaw nga adunay kasing-kasing nga Pinoy. Tuyo silang mibisita dinhi sa nasod aron sud-ungon ang katahom sa atong kultura ug tradisyon. Gawa sa pagpalapad sa kaalam kabahin natong mga Pinoy, tinguho asab nila nga mapalambo ang panaghigalaay. Karong buntaga atong makauban ang naglangkob sa Harvard-Philippine Forum, Miggy Antonio, Keegan, and Francis. Mayong buntag and welcome to our program GMA Regional TV Live. Would you like to greet all our viewers here at Central and Eastern Visayas? Yes. Hi, mayong buntag. Thank you for having us, Ms. Cecil. Our pleasure to have you all on our program. Let's talk about the Harvard-Philippine Forum. You hold a roughly 2-week-long community service and educational trip here in the Philippines every year. What's your main objective and mission, Miggy? Yes, of course. So, just as a background, I was born and raised in Dumaguete City. So, kabalo pa kog mo Bisaya for the first 12 years of my life. So, ang main mission sa Harvard-Philippine Forum is really 3 main pillars, which is culture, education, and service. For the information of our viewers, what is the Harvard-Philippine Forum? This time, let's hear from the Director of Partnerships, Miggy Antonio. Yes. So, the Harvard-Philippine Forum is a college and undergraduate student-run organization. And so we're open to the Filipino-American community and, friends of the community as well. And so we do many events led by my 2 co-directors of events, Francis and Keegan. And they do many events here at Harvard and also in the broader US and Philippine community. Please do share, how did the Harvard-Philippine Forum start? Who formed this community of Filipinos? Yeah, so I believe it was in the early 2000s. It was started by a couple of Filipinos. So there are usually a lot of affinity groups around campus. No, we have the Vietnamese organization. We have organizations for different islands, New Zealand, Australia, based on international students. Pero there wasn't really one para sa mga Filipino.
No, and so duha ka Filipinos decided to start it, and now it has blossomed from around 10 members to almost 100 members. During your week-long community service and your educational trip here in the Philippines, what were the things that you learned that you'd like to share with our viewers? Let's hear from you, Francis. Of course, I think the main thing that I learned is that I need to go back to the Philippines more. Because, well, not only did I enjoy meeting all the people there and hearing their experiences, it's such a beautiful country, but I think with, the opportunities and privilege that I've been blessed with to live and go to school here, I think that means I have a lot to offer, and I'm obligated to offer this to my country and the people I call my own. So yeah, that's what I learned. You mentioned you've worked in various service organizations here in the Philippines. Can you share to us the highlights of your experiences, Keegan? We have so many highlights, and I think we could be here for hours upon hours talking about all of them. I'll bring out one of my favorites. We were hosted by the Philippine New England Medical Association, the Philippine Medical Association of New England, where they brought us to an Aita village just outside of Calibon, Aklan. And so while we were there, the main goal of the mission was to distribute food items and to take various medical measurements. But what really happened to be the most fun and most engaging and memorable part was there were a group of roughly 30 children who at first were very timid and shy. But Francis said, well, we should go talk to them and try our Tagalog, which worked to some limited success. And aside from that, you also visited different cities, landmarks and places, and explored the beauty of our culture. What can you say about our very own Pinoy culture, Keegan and Francis? Francis, you. I think our culture, our shared culture, our Filipino culture, is beautiful in that it really focuses on family. From the people we call our titos and our titas, our kuyas, our ates, to just the way that we treat each other, the way people treat each other, maybe on public transportation, or on a trip to the grocery store. It's different than it is here. The Filipino people are warm, they are trusting, and they are very, very fun to be around. And how about you, Miggy? What Pinoy culture have you shared to Keegan and Francis? Yeah, Francis kind of stole my answer a little bit. Pero being, born and raised in the Philippines myself, I think I just really wanted to show them, everything the Philippines has to offer. Not just family, but we have, a lot of natural beauty to offer, and we also have wonderful cuisine. I think the food was definitely the highlight of our trip. And lastly, before we end our interview, what's your message of hope to all our Kapuso viewers who are watching us right now? The Philippines is at a crossroads right now. There's a lot happening. There's many problems and many solutions that are coming as well. And from our experiences in the different islands, I think my message to you is to not stop fighting for what is right. Thank you so much. Daghang salamat for sharing your story and your advocacy, and we hope to see you once again here in the Philippines. Salamat. Daghang salamat. Yes. Mga Kapuso, tutok lang kay mubalik pa ang GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live. Welcome back mga Kapuso. Nagtanaw gihapon kamo sa inyong paboritong programa ug aron mas gaan ang atong kabuntagon, doon na igalit kaninyo mga Kapuso nga Pampag Good Vibes. Alang sa atong Pampag Good Vibes ni usa ka higanting cake nga nakadapit yun sa atensyon sa mga netizens, doon na kini gitason nga 15 feet o gilapdon nga 10 feet nga mamahimong masudlan sa birthday celebrant mismo. Kini ang gibida ato sa 7th birthday ni Marcel nga dunay tema nga Beauty and the Beast. Ang
Paluyo sa creative nga birthday party maong nga si Danny Villarante. Samtang ang nangu sa pag-bake o pagdisenyo sa maong higanting cake mao si Cheryl Go, ang head cake decorator. Matudiyan nga nahuman nila kini kauban ng 16 ka mga baker sud sa duha ka semana. Sa pangutana nga aduna ba siya'y plano nga mo-bake og pang world record? So if you're asking me if I'm planning to break the world record for biggest cake, first of all, finance is a problem. So I need somebody to be willing to pay us to do it. And number two, we need a bigger venue to do it because that cake almost reached the ceiling already. Like it was like 1 foot away na lang yun. So that was the biggest we could have already done that time. So venue is also a challenge. Isgutan una partner katong mga batan-on nga na-interview nimo Yes. una. Nindot kay partner no, wa gyud nila nakalimtan ilang pagka-Pinoy. Og hinaot nga sa sunod nilang subli nilang pagbalik diri na usab sa Sugbo ang ilang bisitaon og hinaot nga maka-linkages pud sila, maka-partner pud sila sa ato ang mga eskwelahan dinhi sa Sugbo. Makapabilib day partner nga doon na dayon ang organisasyon no, na umol sa Harvard nagkahiusa sila at gumikan sila pagka-Pilipino. Yes. And usapod mga Pinoy very creative. Katong cake next. Tinuod. Pang world record gayon. Tinuod murag na amaze sa pagkita sa social media partner nga murag nahimong topper tao mismo. Oo. Ikaw mismo mo post sa sulod sa cake. Mismo ang celebrant and family members niya pwede mahimong cake toppers di ay makapabilib no and makapahingangha ang gasto sa maong cake. Record breaking ba to partner? Kaya murag in a way. Mas taas pa daw to sa wedding cake sa celebrity couple dito sa Kauluhan. Wow. Usa mga kapuso, ando na kami ibilin nga pabaon alang kaninyong tanan. Kinigikan ni Andrew Masondo sa South African former general. Understand the differences. Act on the commonalities. Umokato ang mga dalit sa inyong GMA Regional TV Live karong Lunes sa buntag. Ug nang hinaot ni nga ubanan gihapon mi ninyo ug mga adlaw alas 8 sa buntag. Ako si Cecil Kibon Castro. Magkita-kita na po ta ugma mga kapuso sa mga gustong mutan-aw pagbalik nimong episode karong adlaw. Bisitaha www.gmaregionaltv.com ug subscribe sa official YouTube channel nato sa GMA Regional TV. Ako si Nico Sereno, that in all things God may be glorified. Padayong makisayod mga kapuso sa News Authority sa mga Pilipino kundi local news matters tungod kay buong puso para sa Pilipino. Happy Monday! Happy Monday mga kapuso!